Balitaryo. Balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamutuuran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takna sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Bibo. Balitaryo. Ug karon ania si Balitaryo Raymond Acopiado. Mayong hapon Zamboanga del Norte, mayong hapon Dapitan, mayong hapon Dipolog. Happy Independence Day. Tinuod bagyod kaha nga doon na kita'y kagawasan. Anyway, mayong hapon sa makausapak kani ang inyong ubos nga alagad Raymond Acopiado mo uban kaninyo karong hapuna aron atong salusaluhan ning adlawng Biyernes ang Balitaryo. Mga balita ug komentaryo sa mga nagapanghitabo palibot sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, ilabi na sa Dakbayan sa Dapitan o sa Dakbayan sa Dipolog. Doon na tayo mga basahon karon nga mga balita nga hinanay ni Mitzi Adriatico Dulawan. Doon na sa report gikan sa lungsod sa Pulangco ug atong hisgutan kabahin na nining atong pagsaulog karon sa adlaw sa atong kagawasan. Kung tinuod bagyod nga gawas nun na kitang mga Pilipino. Ngadtong bot mo salmot, pwede ka mong mo-text sa 0997-908-7063. Atong usbon, tinuod bagyod kaha nga kita gawas nun, kamo mo-text sa 0997-908-7063. Kining tanan atong hisgutan, atong ihatod ngalha kaninyo mga kabibo, human lamang nining pipila ka mga pulong gikan sa atong mga sponsors. Balita, komentaryo. Kini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangita ka og lamian ng mga pagkaon, adtua ang Playa Vida Restaurant. Naa kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, bowlers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasad sila mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagkatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant ana mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot, ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services nga naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede silang makontak sa cellphone number 0946-098-2439 o pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit, lamian o bago kanunay nga mga pan, adtuan ninyo ang Jamea Store na namahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayab, Dakbayan sa Dipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Adto alang og kikitae, sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan na namahimutang sa National Highway, Barangay Sikayab, Dakbayan sa Dipolog. Spare parts o accessories sa motor ang inyong ipangita. Adto lang ang Zaras Motorcycle Parts and Accessories. Gawas nga pulido o garantisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayon. Aduna sad sila on-call og standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Zaras Motorcycle Parts and Accessories na mahimutang sa National Highway Sikayab, Dakbayan sa Dipolog. Gipanag-iyahan og gidumala ni Sarauy. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghan ng seafood suguban pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga kahigalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutang sa second floor sa MGM Square, duol sa Dipolog City Hall. Tilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, suguban pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takna sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Maglingaw-lingaw ta. Adto ta sa Chubi Chubi. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tubag niya na.
Pinakauna nga litsyon sa National Highway Dr. Jose Rizal, Katipunan ning Lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa Katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitsyon, mao nga bisag unsa kadaghan ang litsyon nga imong orderon, sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong inabax, litsong pabo. Muluto sa sila paklay, dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalon sa Cebu or Manila. Naasan sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit canton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders o mga potana, pwede ninyong makontak ang mga tag-iya na sila si Edmond Acailar Lumacton o Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 o 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang taknas sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang taknas kagabihon. Kring-kring litsyon ang eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal, Katipunan ning Lalawigan sa Zamboanga del Norte. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo, kung dikan ka sa Dipolog, ug moadto ka og Katipunan. Balita, komentaryo. Balik ta sa makausapa maayong hapon katong tanan, kini ang balitaryo nagasibya gikan sa Radyo Bibo 99.3 sa inyong FM band. Ana kami nahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Nyatong buot musalmot sa atong diskasyon unya dapit kabahin na kun nakaangkon bagyod kaha o gawas nun bagyod kaha kita mga Pilipino karong mga panahona, pwede ka mong text sa 0997-908-7063. Ang balitaryo hatod usab kaninyo pinaagi sa mayang kabubuton ni Mayor Rosalina Nene Halosos, ang inahan sa Dakbayan sa Dapitan, Dapitan City Administrator Wilbert Magallanes, Dapitan City Tourism Officer Apple Marie Agulong, ni Dapitan City Councilor Gabriel Cad, Dapitan City Councilor Hope Hope Harapan, ni 2nd District Board Member Julius Napigkit, ni Pulangco Mayor Boyit Olvis o Pulangco Vice Mayor Alfredo Baitit. Ani ang kini mga balita sa Dakbayan sa Dapitan nga gihan-ay ni Mitzi Adriatico Dulawan. Bukas na ang buhatan sa Social Welfare and Development Office ubos sa kagamahanang lokal sa Dakbayan sa Dapitan alang sa pag-akomodar sa buot magpakasal kinsa ipailawom sa pre-marriage counseling sugod karong adlaw Lunes, Hunyo 15. Karong Lunes magsugod na. Sa pagkumpirmar ni Modista Malayaw ang CSWDO sa nasangpit nga buhatan nga ang maong pagtambag o mga pahimangno nga ipahigayon sa mga personahe sa nasangpit nga buhatan, naglaraw aron mapasabot ang kamahinungdanon sa tagsa-tagsa ka mga katungdanan, isip, asawa, bana o ginikanan. Matud pa dili pa mahitabo o sa di pahimuon ang pagbugkos sa salag sa kaminyoon sa mga manag-partner, ipasabot ngadto kanila ang importansya sa pamilya nga ilang pagatukuron o papil niini sa komunidad ingon man ang ilang mga kaakuhan. Pagatukayon usab ang kabahin sa VAWC diin daghanan o VAWC diin daghanan sa mga kaso ang nagapangitabo, naglambigit sa mga anak o magtiayon. Asoy panimalayaw nga isip pagtuman sa mando diya sa social distancing, makaakomodar lamang sila ug 5 ka parisan sa matag pagpahigayon sa maong pre-marriage counseling sa anglit daghanan mga aplikasyon ang wala kini mahatagi og pagtagad sukad na sinati nato ang pandemic. Kinahanglan gyud matud pa gikinahanglan nato katong gusto magminyo nga moapil nining maong pre-marriage counseling. Dili lamang tungod kay rekisitos kini sa di pa kita makasal nga kinahanglan kitag certificate, kundi gikinahanglan ginato kining maong counseling aron dili ba masayang ang inyong paghigugma sa usag-usa. Kay basig mapareho unya unako na ayaw gimog awat nako in taon mga kabibo nga nahimong badlungon sa una rapod karon but-ana. Sa laing bahin usa kayano nga paghandom sa ika-122 ka tuig
nga kasumaran sa adlaw sa kaugalingnan o Independence Day ang gipahigayon sa kagamahanang lokal sa Dakbayan sa Dapitan kaganinang buntag dito sa New Government Center. Pinaagi sa maong simple o hamubo nga programa nga gitambungan kini nila ni Mayor Rosalina Nini Halusos, mga kadagkuang opisyalis, nakip na ang mga hepes nagkadaiyang buhatan sa Dakbayan sa Dapitan. Sanglit ubos man sa Modified General Community Quarantine ang Dakbayan sa Dapitan ug aron usab paglikay sa pagkuyanap sa gikahadlokang sakit nga COVID-19 busa hingpit nga gidid-an o wala gid himua ang mga dinagko nga panagtigom. Gihimo usab ang pagpakayab sa nasudnong bandila sa mga nagkalain-laing lugar sulod sa Dakbayan sa Dapitan kaganina, timaan sa paghandom sa kagawasan nga gitagamtam sa Pilipinas sukad kaniadtong Hunyo 12, 1898. Dugay-dugay na gyud. Gatos kapin 122 ka tuig na gikan sa atong pag-declare og independence. Pero kung atong hunahon gikan sa una hangtod karon nahimo bagyog kaha kitang gawas nun independent bagyog kaha ang Pilipinas, wala bagyog kahay lain nga gakontrolar sa mga Pilipino nga mga langyaw. Kining tanan atong hisgutan unya mga kabibo, unya human nining mga report nga atong pagabasahon dito sa lungsod sa Pulangco sa pikas nga bahin. Ang nagapadayon lain na usab ang gihimo nga seminar kabahin na sa COVID-19 ang gihimo sa kagabahanang lokal sa lungsod sa Pulangco pinagi sa pagpangulo ni Mayor Buyet Olbes. Kini gihimo ngadto na usab karon sa mga empleyado sa munisipyo. Sa kinatibuk ang detalye sa nasangpit nga taho, aniya ang report ni Ryan Uy. Ang lokal nga pagamanan sa lungsod sa Pulangco pinagi na sa pagkooperasyon sa Human Resource Management Services Section uban sa Rural Health Unit dinhi sa lungsod sa Pulangco nagpahigayon kagapong adlaw og COVID-19 Education Seminar sulod sa Municipal Multipurpose Hall alang kini sa tanang empleyado sa lungsod sa Pulangco. Dinhi tambungan sugod nga suporta sa mga kadagkuang opisyal dinhi na sa lungsod nga gipanguluhan ni Mayor Evan Boy Tulvis, Vice Mayor Alfredo Baitit, mga saguniang bayan members sila si Honorable Jennifer Rodrigo, Romer Ladira, Gaudioso Dagpin, Benson Apolitissima, Consisor Hinsa Jr., Mara Michelle Gonzalez, Bimboy Insoy o Attorney Ivo Madantes. Gisugdan ang mga programa di anas pagtudlo kung unsa ang COVID-19. Di unsa kini ka makatakot nga sakit nga ang hinungdan mo ang coronavirus nga ginganlan og SARS-CoV-2 na sa pagkakaroon wala pa aprobadong bakuna o tamban alang nining maong sakit. Mga sinyalis o sintomas sa maong sakit sama sa ilanat o busipon, lisod paginawa, sakit tutunlan o kalibanga o kining maong sakit mutakod pinagi sa droplet gumikan sa mga tao nga dunay sakit kung sila muubo, muhatsing o muistorya. Kining mga droplet nga dunay kuyog na virus posibleng musulod sa mata, ilong o baba sa laing tao na duol kayo kaniya. Gitudlo sab ang mga matakdan nga risgo kayo sama sa mga tiguang, mga manigaryuhay, mga anay sakit sama sa mga hypertension, diabetes, stroke, mga buros o mga frontliners. Kung ugaling adunay gibati nga mga sinyalis o sintomas, kinahanglan magpuyo sa balay o magpahibalo gilayon sa PERT kon Barangay Health Emergency Response Team o ilista ang magkauban sa balay o iyang nahinabi sulod sa 2 ka adlaw nga migawas ang mga sintomas o gikinahanglan magpailawom sa 14-day quarantine. Isunod gilayon ang lecture ni Dr. Patricia Kima kung unsa ang new normal diin talamtahan sa paglikay na matakdan mo ang pagpraktis sa cough etiquette sama sa pagtabon sa baba o ilong kung mubo gamit ang ubos na bahin sa siko, kanunay sa paghugas sa makamot gamit ang sabon o pag-agas na tubig sulod sa 20 segundo o paggamit kanunay sa 70% alcohol. Batasanon ang pagpaglimpyo o
o pag-disinfect kanunay sa mga butang nga kanunay hawiran sama sa doorknob, lamisa, remote control o salog. Gamit gayud ang mga sabon o ang bleach. Pagsuot kanunay sa face mask kung mugawas o pag-obserbar sa social distancing o paglikay sa mga lugar nga adunay daghang tao. Likunon ang resistensya pinagi sa sustansyang pagkaon, pag-inom 8 ngadto 10 ka basong tubig, pag-exercise o pagkatulog og sakto. O gitapos ang mong programa pinagi na sa pag-lecture ni Police Major Hartzell Bellido alang na sa mga balaod diha na sa quarantine kay baluan nga sikid sa man ang dili mo patuo ug mosunod sa mga kapulisan ni pagpatuman sa community quarantine, magatubang og kaso o posibleng mabilanggo o makamulta kung mapamatud ang san-an diha na sa korte. Sa mensahe ni Polanco Human Resource Management Officer 1 Manuel Caucon Jr., siya nagpasalamat ni Mayor Evan Boy Tulvis sa pagtugot na mapigayon ang COVID-19 Education Seminar alang sa tanang empleyado. Di dako kini og katabang nga ma-re-educate ang tanang empleyado kabahin na kung unsa ang sakit nga COVID-19 ug ang mga angay buhaton paglikay sa maong sakit. Ani ang pamayag ni Caucon. Mapasalamaton kay migdako dinhi sa local government unit sa Polanco, labi na sa atong Mayor Evan Hope D. Olvis for allowing us mga empleyado dinhi sa among ahensya nga makahimo sa COVID education o sa new normal information nga seminar. Kay diin kanida ko ni katabang namo nga ma-re-educate. Gawa sa ma-re-educate, we will be reminded sa ato ang panahon karon sa pandemya nga nanatay mga pamaagi kung unsa atong buhaton, labi na diri sa atong pagani sa opisina, kung unsa nato pag-disinfect o padung sa itong pagpauli sa itong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Kay ni ana ka pamaagi atong malikayan nga makahimo ta nga makatakod ta sa atong mga kaigsuonan o sa atong mga kapamilya. O sa ni ana po niining COVID-19 Education Seminar o New Normal Information Seminar, no, kami sa dinhi sa local government unit isip mga empleyado dinhi mahimo sa mig catalyst o mahimo sa mig kaning paagi sa atong gobyerno nga maka-inform pud mi sa atong makatawhan kabahin aning COVID-19 o kabahin sa new normal nga pagabuhaton og mo kini among matabang isip mga empleyado dinhi sa lungsod sa Polanco. Samtang mapasalamat kayo si Mayor Evan Boy Tulvis ngadto na ni HRMO Caucon RHU sa tanang empleyado nga misuporta sa mong programa. Din dako kini og ikatabang diha na usab sa pagtudlo sa matag pamilya higala kabahin sa COVID-19. Nanawagan usab ang batanong mayor sa mga frontliners sa ilang kanunay nga pag-participate sa pagpaggang sa COVID-19 o pag-ampo nga mawala na unta ang maong sakit dili lamang dinhi sa lungsod sa Polanco, Pilipinas kundi apil usab sa tibuok kalibutan. Ani ang pamahayag ni Mayor Voit Olvis. This morning kita sa local government unit naghiusa karon para sa usa ka symposium or seminar about COVID, no? O dinhi madungog nato ang sitwasyon sa ato ang lungsod, no? Kung unsa na ang status sa ato ang lungsod based on the COVID situation. Then makatunan nato ang dugang pa nga mga tips on how to prevent sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon sa atong pamilya ni COVID. So I'm so very thankful sa ato ang very active, no, nga HRM Sir Glenn Caucon and the staff of the HR office for facilitating this activity. And thank you sa tanan pod nga mga empleyado for supporting this program. I hope nga with this program dili lang tataman sa pagpaminaw kundi i-share na to ang atong mga nahibaw-an kadto sa ato ang mga pamilya, mga kasalinganan or natay nakita nga nagpabuyag ato silang mabadlong to prevent, no, sa maong contamination sa virus. Kita sa local government unit, especially sa atong IETF, naningkamot nga unsaon
nga mapreventahan ginato ang maong pagkuyanap sa maong sakit dinhi sa tuanga lungsod sa Pulangco, especially now nga daghan na jud kayo nga nanguli, no? Ganina sugod na aeroplano ni abot, na mga barko. So kana ang among gitun-an jud og ayo sa IATF. So kinahanglan nga mo participate yun ang tanan, especially to our frontliners, the health workers. Thank you so much. Abi no, magikapoy na mo kaayo, but sa kanunay naagapon mo buntag hapon taman gabi nga nagatiman sa tuang katawhan dinhi sa tuang lungsod sa Pulangco. So sa katapusan nangayo ko sa inyo ang mga prayers to please pray nga maundang na ang maong COVID, no? Maundang na ang maong virus. Dili lang diri sa Pulangco, sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan. Kay dako uyo kay siya apekto nato. Kay kung magpadayon ba ni, kita raman gapon ang maapektuhan. Kita raman gapon ang magka-problema. So, thank you so much to everyone and may God bless us always. Balita, komentaryo. Dagang salamat Ryan Uy dayon nindot sa ning gihimo sa lungsod sa Pulangco mga kabibo nga ilang giedukar ang mga katawhan sa lungsod sa Pulangco kung unsa kining COVID-19. Para nako usa kini ka importante nga pamaagi aron ato mapugngan ang pagkuyanap ning maong sakit kay lagi di nato ikalimod mga kabibo nga doon sa kakulang sa kahibalo sa matag usa ka nato kabahin nining maong sakit mo nang makakita ka nga doon na patay mga kaigsuonan nga naagawa sa ilang panimalay nga wala magsuot og face mask. Bisag asa madipulog, madapitan sa bisag asang dapit naapagitay makitaan nga dili magsuot og face mask samtang nigawa sa ilang panimalay. Hinaot unta nga ang atong mga barangay opisyalis, ang atong mga mayor sa tagsa-tagsa ka mga dapit, ang atong mga barangay opisyalis, di na maghulat nga badlungon pa sa mga otoridad kanang ilang mga katagi-barangay. Kita mismo sa atong barangay, naman tay mga tanod, ato nang pasuri-suruyon, matag karon og unya. Diyan og naatay makitaan nga atong katagi-barangay nga wala mo sunod sa mga health protocols kabahin na sa paglikay nining sakit nga COVID-19 atong madlungon kay kining niya amang usa ka paagi aron atong mapungan. Dili ikalimod nga sa ubang dapit pareho sa Misamis Occidental naa na say nagpositibo nga tulo ka mga taga Misamis Occidental katong bag-ong nanguli sa laing dapit tungod kay gibuksa naman karon ang mga pagtalan, ang mga airport, ang mga ganghaan sa matag probinsya aron makauli itong mga stranded. Dunay tulo ka mga LSI nga bagong abot sa Misok gikan sa Sugbo dito nagnegative pag abot diri sa Misok nagpositive, so doon na pud sila tulo ka positive. Muna nga kita dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte di man kita makasiguro nga dita masudlan. Gumikan kay nanay biyahe ang eroplano, nanay biyahe ang atong mga barko, naanay mga LSI nga na mauli, napay mga OFW. So, di kita makasiguro nga di ta masudlan. Mga kabibo gani, kung muanha ka sa mga kananan, yato nakalabayng adlaw, nangaon mi. Naamay sa pikas lamisa nga mga Tagalog. So, gati Tagalog man. Nakigistorya. So, dili to sila taga dinhi sa atua. So, pasabot bisita. So, gumikan kay doon na daghang tao nga nanulod dinhi sa atong lalawigan, mga kabibo, gikinahanglan nga kita mag-amping kay di man ta kabalo. Wa ta makasiguro nga kanang nang atong natagbuan, kanang nang atong natapad. Ha? Dili na taga diri o di ba taga diri bag-o nang abot. Dayon doon na sakit. Kay gani katong mga LSI, katong mga bag-o nang abot, na may mga kapitan nga nag-complain. Sama sa Santa Filomena nga imbis agatong mga bagong abot gipasabot na nga mag home quarantine sa ilang panimalay. Unsa may nahitabo? Nag-complain ang kapitan sa Santa Filomena si Kapitan Benji Maligro, gumikan kay iyang nakitaan nagjaging-jaging hinoon
Nagjogging-jogging hinuon kining ato mga kaigsuonan. Nga unta ato hang yung nga di po magpabadlong. Kung kamo, giing nga mag-home quarantine sun sa 14 ka adlaw, patuo pod. Di ba? Kay magbaton po tag kaikog ba? Magbaton po ta og pag-care sa atong isig katao. Kung wa mo mag-care sa imong kuan, imong kabanay nga naa kauban ninyo sa imong balay, ang inyong mga silingan, ang ubang mga tao nga imong matagbuan unya, kana siya. So hinaot pa unta nga masabtan ta sa atong mga kaigsuonan. Balik ta mga kabibo, human lamang ining pipila ka mga pulong gikan sa atong mga sponsors. White Sand, malinawon nga dagat, nindot og pang Facebook ang view, DJ Laila Beach na ang tubag niya na. Na kini mahimutang sa Barangay Kanlukani, Dakbayan, Sirapitan. Ang ilang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Doon na sad sila mga lamisa nga paabangan. Doon na sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Doon ay karaoke machine, doon na sila tent pang overnight, good for 4 persons. Doon ay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, doon ay mga life jackets, doon na sad sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito doon ay cellphone signal, doon ay shower, parking, sugba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may imong gihulat? Adto na ta sa DJ Laila Beach na kini mahimutang sa Barangay Kanlukani sa Dakbayan, Sirapitan. Gidumala og ipinag-iyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila mabisitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beach. Kung nagita ka og lamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binag-ong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef, diin nagahanyag ug nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake. Ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan, Sirapitan. Sulay na ninyo, dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors! Kung nangita ka og presko nga karne sa manok, baboy, baka ug kabaw, adto alang ang Katayas Meat Shop nga ana mahimutang sa Tabuk Tulay, Minaog, Dakbayan, Sudipolog. Ang Katayas Meat Shop na maligya usab sa mga processed foods sama sa tosino, longganisa ug chorizo nga perting lamia kayo. Naasad sila'y pwesto sa merkado publiko sa Dakbayan, Sudipolog, ang stall number 30 sa meat section. So unsa pa may inyong gihulat? Adto na ta sa Katayas Meat Shop nga na mahimutang sa Tabuk Tulay, Minaog sa Dakbayan, Sudipolog. Pwede sad silang makontak sa cellphone numbers 0946-167-5342 o 0905-314-8528. Katayas Meat Shop. Balita Komentaryo. Daghang salamat sa atong mga sponsors sa gihapon kamo nagauban kang Raymond Acopiado din sa programang Balitaryo sa Sibianan na Radyo Bibo 99.3 sa inyong FM band de Gasibia gikan sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Dayon ato na pong hisgutan kining ang atong gipangutana ganina kung nagsaulog mo kunta sa atong ika-122 nga kasumaran sa atong adlaw sa kaugalingnan o Independence Day. Tinuod bagyog kaha. Ha? Nga gawas no nakita nga mga Pilipino. Muni atong pangutana. Then dunay mga na nag-text na kanato, doon na say mga na nag-message kanato sa Facebook, din atong tagaan og pagtagad burag dili ginato tagaan mabasa tanan gumikan kay doon naman tay matud pa nila oras nga gisunod ning mga programa. Atong pangutana, nakagawas na bagyod kita gikan sa mga langyaw nga nagdominar kanato. Kay di man nato ikalimod nga ubos kita una sa Katsila, then Amerikano, then karon na ay Amerikano na dungangan pagit sa mga insik, sa mga Chino. Di ba? So, kung atong hunahunaon, gawas no na bagyod kita.
dinhi sa atong lalawigan, sa atong lokalidad, doon na magkikitay hingpit nga kagawasan. Kana mo'y angay nato mga kabibong nga ipangutana sa atong kaugalingon, sa atong kauban sa panimalay, sa atong silingan, sa atong mga kaamiguhan, kung gawas nun magigkaha kita. Niyay mga text atong tagaag pagtagad. Mayong hapon, sir, sa akong lantaw na dugangan hinuon karon ang mga langyaw nga nagkontrol kanatong mga Pilipino. Sa una mga Amerikano, karon na dugangan sa mga Chinese. Tinuod. Di ba? Gumikan sa pulisiya, maayo man ang tumong. Aminin mo, maayo ang tumong sa atong presidente. Nga iyang ipakita nga mutindog ang Pilipino sa iyang kaugalingon nga mga tiil. Apan gumikan nini, gumikan lagi kay maglisod mangyod pod sa praktikal nga pagkaistorya. Maglisod pod ang Pilipino kung di kita musandig. Muna nga ang nahitabo murag daghan na hinuon kitang gisandigan. Natay Amerika, dapat ay China. Gani murag musulod na pod ang Russia. Ug uban pa mga superpowers, mga kabibo. So ang mahitabo niya na tungod kay lagi kining mga superpowers na amay ginadunol nga mga tabang kanato. Tungod sa atong paglantaw na dayong utang kabubuton ngadto kanila, dili na ta basta-basta nga makalingkawas magdumili kung unsay ila ang mga kagustuhan. Di ba? So subo palandungon nga hangtod karon kitang mga Pilipino wa paghihapon makalingkawas gikan sa pagdominar sa pipila ka mga gamhanan nga nasod dinis kalibutan. Muna tinuod prangka-prangkang istorya. Laing text atong tagaag pagdagad mayang hapon balitaryo. Kining anti-terror bill may usa sa mga lakang nga angay kahadlukan gumikan kay kini mamahimong hinagiban sa pipila ka mga mapahimuslanon aron yatakan ang atong kagawasan, atong katungod ug atong pagkatao. Bitaw no? Di baka dili imong hula-hulaon maayo man ang tumong. Maayo ang tumong og tinguha nining nasangpit nga anti-terror bill. Gikinahanglan nato kini siya aron hingpit ginato nga masumpo kining terorismo. Pero ang nakakuyaw magud ini kung atong lantahon og ayo atong analisahon pag-ayo, wala pagid mahingpit nga kini bang atong gipili nga mga opisyalis nga mo'y mudumala kalato mga ligdong nga nagpili kita og mga opisyalis nga mo'y mudumala kalato nga ang katuyuan pagserbisyo. Nga ang katuyuan mao lamang ang paghatag og kaayuhan sa mga og dinhi sa Zamboanga del Norte sa mga Sanortihanon. Nan ang usa sa kuyaw nga mahitabuon niya kung mapasar kining anti-terror bill, kung pananglitan magamit kini sa pipila ka labi na sa mga local officials. Ang mga local officials nato kay dili ikalimod nga dunay pipila ka mga badlungon nga uniformado, mga tinugyaran sa balaod, mga pulis baka o militar. Doon lagi di mo gunaingon mga tarong tanan. Doon lagi mahalain niya nga badlungon nga pwede nga mabayran ining pipila ka mga mapahimuslanong politiko, nining mga mapahimuslanon o gamhanan nga mga politiko aron gukdon kining mga tao nga mual kontra kanila, musaway kung dunay mga hiwi silang binuhatan. Muna'y nakakuyaw ini nga basin unyag gamiton kini kay gani di man nato ikalimot nga niadtong kangit-ngit nga mga kangit-ngit nga tuig o mga katuigan nga nahamutang sa kakuyaw ang kinabuhi sa mga tagalalawigan sa Zamboanga del Norte. Katong dinhi pa katong tuang si Colonel Maclang na assign sa ato
nga daghanan sa atong mga kaigsuunan ang nagpakadagan, then sa asoy pa, sa testimonya niya itong daligdig, doon na pa'y gipamatay. Dayon doon na pa'y negosyo ba sa droga nga may kuyanap. So, kung imong lantaon pag-ayo, kato mga gipahinganlan nilang daligdig nga nag-ulo, mga opisyal, hangtod karon naa pa man, wa man mawala. Naapa ang kato mga pulis nga gipahinganlan nilang daligdig. Naapay mga pulis ni ato nga naa diri sa Zamboanga del Norte naga-serbisyo, mga opisyal nga nahimo na karong hipis kapulisan sa mga kalungsuran. So kung naa pa kining klasiha sa mga tao, mga kabibo, dayon kining mga opisyal nga mo'y gihinganlan nila daligdig nga mo'y nga nag-ulo, mo'y pinansier, naa pa gihapon purbida kakuyaw nga hasta kita mapagan nining anti-terror bill. Di ba? Laing text atong tagaag pagtagat mayong hapon Raymond. Kamayo unta hunahunaon nga nagsaulog kita sa kagawasan kun kini atong nabati. Tinuod aduna kitay kagawasan karon sa pagpadayag. Apan samtang aduna pay mga tinugyanan sa balaod, pulis o militar nga magpagamit sa mga politikong hakog sa bahandi o gahom, magpabiling pinugnan ang atong kagawasan dinhi sa Zanorte. Tinuod ba na kining kahadlok ba? Kining mga panghuna-huna sa atong mga katawhan. Baguhay pa lamang katong nahitabo sa labason nga matod pa sa grupo nila ni Sumangil ug ni Lim nga kadto si Mr. Sanchez nga bagong gidakop sa PIDEA sa Zamboanga, nga taga Zamboanga dito sa Liloy, gitamnan og ebidensya, gitamnan og droga gani sa ito drug test nagnegatibo man kadto si Sanchez. Muna unsa kalisod, ikaw na priso na ka, inosente ka, gitamnan ka, kung pananglitan mugawas manggali ang kamatuoran nga ikaw inosente, kay ikaw giamong-amongan rapila pa katuig, dugay gumikan sa kaluya sa pagdagan sa hustisya nato dinhi. Nadayon naapay gidudahan usab kining atong mga huwis nga gikontrolar ra gihapon sa pipila ka mga politiko. Kay di man nato ikakuan nga doon nagali mga huwis diya sa Dakbayas di Pulog nga gikihasad. Gikihasad karon gi-complain nila ni Attorney Barbaso og ni retired General Jovel Adriatico. Gumikan kay ang ilang pagtuo nga kini sila nagaungan sa pipila ka mga politiko. So dili mawala kanato og sa ato mga kaigsuonan kining kahadlok, kining kabalaka nga samtang ana pa kining niya ang mga klasiya sa tao lisod dahil kining kagawasan nga atong giingon, kagawasan nga taphaw. Laing text tong tagag pagdagad maayong hapon Balitaryo Raymond. Kung sa aspeto sa kaangayan daghanan pa kanato mga taga Zamboanga del Norte ang walay kagawasan. Gumikan kay kun ang hustisya mo'y atong pagabasihan, kini ang makabot lamang sa mga gamhanan ug adunahan. Samtang sa kahimtang sa atong panginabuhi, ang adunahan misamot kaadunahan, samtang ang kabos misamot kaunlod sa kapobrehon. Tinuod, doon na po'y punto kining nasangpit nga text. Kay kining kagawasan ko di mo niingon nga kagawasan lang sa pagpadayag, kagawasan sa pagsaway, kagawasan sa pwede man po natong nauna-on nga kagawasan sa aspeto sa ekonomiya. Nakagawas na ba kita? Nakagawas na ba kita sa talikala sa kapobrehon nga mo'y nagsigigbira kanato paunlod, di ba? Samtang ang atong mga nakita nga mga adunahan misamot ka adunahan, halos sila na itag-iya sa tanang mga yuta sa Dakbayan sa Dipolog. Kita nga mga kabos misamot ka kabos ngano ka kini kana mo'y angayan atong huna-hunaon nganong nahitabo kini kanato.
Laing text tong tagaag pagtagad, Kuya Ramon, maangkon lamang nato ang tinuuray nga kagawasan kung kita dili na mobaligya sa atong mga prinsipyo. Kung kita dili na hakog sa salapi o kung kita kabalo na mohuna-huna og unsay angay og unsay dili. Tinuod po kay kung kita, for example, ang akong lahuna-hunaan yaning maong klase sa text sa pagpili nato sa itong mga lideres, for example, kung padayon nato nga dapigan katong mga kandidato, katong mga magpapili nga adunay kwarta nga ikapalit sa atong boto, magpadayon nga di na to makabot ang tinuray nga kagawasan. Gumikan kay kining klasiha sa mga tao nga mupalit, mugasto og binilyon, binilyon aron lang makadaog sa usa ka posisyon nga ilang gipangandoy. Dili man ni sila musugot nga dili nila mabawi. Kato atong nadunggan nga ni gasto siya 1.2 billion aron lang makalingkod ug balik. Ayaw kong inga nga dito niya bawion. So iyang himuon ang tanan aron niya itong mabawi dayon makapangandam na po siya laing kwarta igasto karong 2022. Nagumika niya na bisan pa og bisan pag makayatak siya sa tawhanong katungod, bisan pag makapasakit siya sa iyang isig katao, baliwala na niya. Bisan pag di siya kahatag og tabang ngadtos mga katawhan, gamit ang buhi sa katawhan raman unta, baliwala na niya gumikan kay sa iyang pagtuo, sa iyang pagtuo, pag-abot sa eleksyon, paliton ko ra kamo. Wala sad siya utang kabubuton kanato kaninyo nga nagbutang kaniya niya ng posisyon nga iyang gihuptan karon niya ng gahom nga iyang gihuptan karon gumikan kay ning dawat man kamo sa kwartang iyang gipalit sa inyong prinsipyo, sa kwartang iyang gipalit sa inyong kalag, sa kwartang iyang gipalit sa inyong pagkatao. Muna nga gumikan kay kamo mismo inyong gipakaubos ang inyong pagkatao, nagpasabot ka na nga andam og tagana kamong yatakan, tumban, pahimudsan og daog-daogon. Di ba katungod man unta nato? Katungod nato isip magbubuhis, katungod nato isip lumulupyo ning dapitan nga mangayog tabang, katungod nato nga tabangan tas kagamhanan, apan gumikan lagi kay ilang huna-huna nga total magsige mong yaw-yaw, total og maglisod ka mo raman, di mi muhatag og tabang gumikan kay amo lang irason nga doon na pa'y daghang gipangandam kay basig mo taas pa kining kumbatis COVID-19. Total ang project na mo di na mo kuhaan kining 20% development fund nga para sa project kay dinhi dako og ganansya. Ingon ala ingon ala mga kabibo. So kining nagapanghitabo karon ang unang mabasol nini, dili sila nga nagpahimulos, dili sila nga gamhanan, kundi kamo, kita nga nagbutang nga ng mga tawhana dinha sa gahom, dinha sa posisyon nga ila karong gilingkuran. Hinaut unta nga nasabtan natong tanan. Wa naman kita igong panahon sa nga na lamang ni Mitzi Adriatico Dulawan, ni Ryan Uy, ni Venice, ni Kyle. Kini ang inyong ubos nga lagad, Raymond Acopiado Maingon. Daghang salamat mga kabibo. Manghinaot kita nga unta maangkon din nato ang tinuuray nga kagawasan ug sa umalabot nga mga tuig sa pagsilibrar nato nining Independence Day atong mabati nga kita gawas nun. May hapon, magkita-kita ta sunod semana. Balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamatuoran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan.
Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo, tulumanon sa katauhan. Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takda sa kapunon. Balitaryo, sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Bibo.